karon niining kabuntagon, dili ako ang mag-word o maghatag sa mensahe, ang maghatag og mensahe para kanatong tanan nining kabuntakon base sa atong ebanghelyo mao si Brother Jake Tirariray. Yung, May buntag kanatong tanan. may muntag. Ang atong ebanghelyo nagisgot bahin kung kinsa si Kristo, siya ba ang Mesiyas ug siya ba ang propeta. Most of us kanato kaylata ug na-encounter nato kung kinsa si Kristo sa atong kinabuhi. Moingon ta nga si Kristo manluluwas, savior, provider o healer. So I believe sa ato tanan dire naka-encounter ta bahin kang Hesus Kristo na ining ato nga si Jesus Christ kay kuha siya kana provider siya sa okay night times sa akong life nga nag-provide siya sa ako o kita dire na-encounter o naka-encounter kita sa Ginoo kay imposible kayo nga kung wala ta naka-encounter sa Ginoo gyud kay for me lang kung wala tay personal encounter sa Ginoo di kita mula tayo sa tong ministry o sa tong pag-serve o sa paano po sa sa atong relasyon sa Ginoo. Sa ako is na mas na strong ang akong relasyon sa Ginoo way back 2022. Kana siya ng COVID kanang estudyante pa ko ato. Kay dato nga time is sa akong sa pag-eskwela is nice usa ka subject nga natunog siya sa Sunday gyud. So o kan magi siya kanang kay kamot ang Sunday is ko siya Lord's Day og tingsiba pud na nato dire. Og nakakapugpud ko bang na Lord. Usaon ko ni siya pag kami to. Pag handle kay kanang ang akong subject is natulong siya sa Sunday. So sa sige na ampo this kanang ano pod pamalandong. Naka-decide ko nga kami daw nga sige Lord kanang sudo na lang tika dili na sa ako ni kuan Lord so kanang sudlan na ako nga kuan kaning subject kay una tika kay nagingon sa tong verse na kuan Matthew 6:33 nga seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added unto you. So katong verse sa Ginoo sa kuan mas nakakagi ko kana mas naligoy ba or easy siya sa ako bitaw. O kuan mga 4 months way sulod-sulod ako lagi kana simba. So na ang among kana mo kato mong head na mo nangutala sa kuha ngano daw dili daw ko gaslo daw sa daw sa yung subject display o gisa pa na ako siya sa rason di explain na nga ma'am kana kamagi ko ma'am involved ko sa simbahan ministry na mission siya sa ako nga kuan nga ako ministry is masakripisyo kay kanang willing man pud ko nga kanpod kung sa resulta o kung ako siyang balikan na lang ako ma'am. So salamat sa Ginoo pod nga kuan kana gitikay ko daw chance nga kan ba kanang ipapasar bitaw. So wala ko na-expect ato bitaw nakahilak wato ba kay tungod sa ako daw kamay sa Ginoo sa akong kinabuhi o kanang na mas dato po nga tempos mas naligon po ang akong pagtupod sa Ginoo. Subo lang gid paminawon moingon ta na maayo kaayo kanunay ang Ginoo. So kung kumingon ta God is good all the time nga tubag no. Pero pag nagali mahitabo nga dili maayo sa tong kinabuhi, most of the time maka-question ta sa Ginoo or worse ato siya basulon. Imbes na God is good, ang atong tubag is not all the time na hinoon. So sa ako po is kuan kana maka question po ta sa Ginoo po no ka pag nay mahitabo nga dili maayo sa tong kinabuhi kanang ato siyang questionon or worse is kung mingon ta nga Lord ampo ko Lord nganong wala nim siya itubag. So maka-question po to sa Ginoo pod. Kung yan natin nga Kristohanon, so kung mag-usap-usap ta, kung mingon ta God is God all the time or usahay God is God not all the time. So kung natay prutas nga kuan nga atong favorite is balimbing. Nganong balimbing man kay mausap-usap man ang atong kanto, ang atong pagtanaw sa Ginoo.
usahay maayo, usahay dili mao, or worse kanang dili firm ang atong pagtuo bitaw, usahay on off. Most of us kanato dali ra gyud mo judge sa ato isig ka tawo. Kung sa ato makita, mao na dayon. Nay kasabihan nga nag-ingon nga, don't judge a book by its cover. Dili unta angay ditso mo judge sa atong isig ka tawo. Sa gingon pa ni Bishop, wala tay katungod nga musga sa atong isig ka tawo. Maskin kabuluta kay ang ginora ang musga kay dili man ta judge or kanatong kan judge nga trabaho bitaw. O dili man nato trabaho ang musga. Aside sa atong mga spiritual fathers, napod sila right nga mo correct or mo disiplina sa ato. So, ang atong mga spiritual fathers like nga bishop, father o deacon, nagos sila rights nga kapod mo disiplina sa ato. Mo tambag or mo badlong. So, nalo ko i-share sa inyo nga verse behind dato sa akong giingon is kung ini siya tanawon sa Luke chapter 6 verse 37, nag-ingon nga, do not judge and you will not be judged. Do not condemn and you will not be condemned. Forgive and you will be forgiven. So kung sa Bisaya pa, ayaw paghusga kung dili ka husgahan. Ayaw i-condemn and you will not, para di ka i-condemn. Pagpasaylo, aron pasayloan ka. So, ang judge or ang condemn, pareha ba siya? Pareha ba sila meaning? So dili siya pareha og meaning. Kaya ang judge, kung sa Bisaya, husgan or hukman. Kung sa kanpa, ang condemn is gihukman nimo siya or gi-condenar bitaw. Kanang na siya ikaw kanang sala ba nga gibuhat. Kay most of us kanato gyud dali ra kita makahusga gyud sa tao gyud. Pag natay makita nga dili maayo, mingon ta na na siya giban nga mao. Murag i-condemn na nato bitaw siya tungod sa iyang sala nga nabuhat bitaw. So, in conclusion, sometimes we are like the crowd, quick to judge or follow others' opinions. But God invites us today to know Him personally and not let doubts or pride block our faith. So, ang kanay pong pride po nga nasa tuwang kasing-kasing or sa sulod is pag mudako ang atong pride, so di bale mas matabunan ang atong faith sa Ginoo. So di bale hadlok pud siya kay kung mawala ang atong faith sa Ginoo, so mura na tag niyan sa simbahan nga for compliance lang bitaw or kanang ba panang attendance lang bitaw. Let us not judge quickly or rely only on what we think, we know, and we saw. So dili lang kita mo judge nga diretso kung sa lang bahin sa atong nahunaw-naan, nakita o atong naibawan. Instead, let us open our hearts to God, listen carefully, pray, or mag-discern ta sa Ginoo, and seek the truth with faith. Mayong buntag, dalay ko na atong Ginoo.